Tungod kay mapasalamaton og nag-alaga hinungdan nga giduyugan ang mga madre sa ilang kalipay sa pagsaulog sa pagpasalamat sa Dios sa paglahutay diha sa kinabuhi isip consecrated women sa Sipan. Kini ang gipanayag na Archbishop Martin Sarmiento Habawa didi nga dili sayon ang paglahutay nga gipili sa mga madre nga daghan mga hagit nga ilang nasidati og yatubang o gusto na ang desisyon nga mamayimong reliyoso o naghinaot ang arsobispo nga ang mga madre nga sila magbalipayon nga sila si Sister Maria Angelina Ipog, Sister Maria Ana Giliena, Sister Maria Antonia Ribusto nga nagsaulog sa ika-25 katuig sa pagkamadre. Samtang sila usab si Sister Maria Manuela Batuon, Sister Maria L.V. Kutab, Sister Maria Prasides Gore, nga nagsaulog si ika-27 katuig sa pagkarelyoso nga magbalipayo sab sila pagkamadre hangtod sa ilang kamatayon. Gihimo sa Maong Arsobispo ang Santos Camisa diha sa Metropolitan Cathedral sa Immaculada Concepcion sa Nagbayan sa Ozamis aging pagsaulog sa paghatag og kalipay, pagduyog sa kalipay sa mga madre, aging pagpasalamat kay ang tao nga mapasalamaton magyatagon sa Mipasalamat isip mga madre ang maong mga madre sa MSOLTC gipaabit mao ang pagpangalagad sa katawhan sa Dios. Dugang pa Archbishop Jumoad nga silang pagpangalagad walay pangandoy among mga madre nga mamahimong bantugan o makahupot og gahom tungod kay ang ilang gilantaw mawad ang kayuhan sa katawhan dinugdan nga sila malipayon nga moalagan sa katawhan. Dugang pa sa Arsobispo nga dili man sila nagalagad sa ideology nga mogamit og mga armas nga nagamit og puwersa kusog nga mas nakafocus diha sa pagkalibutanon apan ang pagpangalagad tungod sa pagtuo sa Ginoo gugma ang gipahari sa mga madre kay ang gugma man sa pagpangalagad ang epekto kini sa mga kasinatihan tungod kay dili matupgan ang gugma sa Dios tungod kay nasinati man ang gugma sa Ginoo o ang God unconditional love. Sumapa sa Arsobispo tungod dili hinungdan nga mapasalamaton nga moalagan sa katawan sa Dios ang maong mga madre nga nagsaulog sila Annibersaryo sa ika-25 o ika-27 katuig nga mga madre sa Missionary Sisters sa Our Lady of the Triumph of the Cross diha sa Pinggol ning syudad sa Ozamis. Payag sa Arsobispo sa Archdiocese sa Ozamis Most Reverend Martin Sarmiento Habawa didi aton sa Santos Camisa nga gipaygayon diha sa Metropolitan Cathedral sa Immaculada Concepcion sa Nagbayan sa Ozamis kagapong adlaw.